the more on the taliwa sa padayong investigasyon sa Department of Education DepEd Saben kalabot sa usa ka magtutudlo nga nag-viral sa milabayng semana may pahinumdom karon ang Children's Legal Bureau kun CLB nga di gyud mamahimo ang bisan unsang matang sa pag-abuso sa mga tinunan ang pagpakawaw sa mga estudyante ilabi na nga maabot na sa social media adunay dakong epekto kanila ang pagpakawaw usa gihapon kamatang sa bullying nga hugot nga ginili sa balaod ubos sa child abuse o corporal punishment law. Kini ang giklaro sa Deputy Executive Director sa CLB nga si Attorney Noemi Troya Abarrientos atol siya ang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa May TV Cebu. Naluwatan ni Abarrientos ang mong pamahayag human sa tabong nag-viral nga pag-post sa usa ka magtutudlo sa social media kalabot siya ang mga tinun-an nga giingong nag-cheating sa klase. Alang kang Abarrientos, di gyud insakto ang gibuhat sa mong magtutudlo kay gawas nga nakalapas kini sa balaod. Nakalapas usab kini sa lagda sa Department of Education kon DepEd kalabot sa gisod nilang regulasyon sa pagtudlo. Gisangon na hinon ni Abarrientos sa DepEd ang pag-imbestigar sa maong magtutudlo. Sang nitwa usab magpatabang sa ilang buhatan ang mga tinun-an nga giyong nabuli sa maong magtutudlo. Pwede po nga ang estudyante kung siya na ang mo initiate o pangayo o sexual favor or sexually harass sa iyahang trainer or sa iyahang teacher, pwede po gani ang teacher or ang trainer na ang mureklamo this time. So mura siya weird pero it happens and we will see. Wala pa man ta naka-receive o complaint. Samtang gibutyag sa CLB, nga ang ilang buhatan paday nag-atiman sa mga reklamo kalabot sa corporal punishment batok sa mga magtutudlo. Pipila ni ini na settle na, apan andunay pipila nga nagpadayon gihapon sa pagkakaron. Kini naglakip sa pagpangusi, pag-squat in the air o uban pa. Giklaro ni Abarrientos nga among mga paagi sa pagdisiplina sa mga tinun-an. Ginili gayod ubo sa Republic Act 7610 kon anti-child abuse law. Lakip sa ginili, mausab ang pagkikilawas sa usa ka magtutudlo sa usa ka tinun-an nga ubo sa 18 anyos. Sanglit mahulog usab kini nga kaso sa pagpanglugos. Online actually makes the kanang video eternal forever na diha. Bisag gidelete kay understand the teacher deleted the video a few minutes after realizing nga nag-viral na and with the names of the two students nga naa dito. But it would not take away the fact nga na-shared na and in all cases actually aggravating makapabugat sa sala ang i-post nimo online ang imuhang krimen. Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.